Klase sa tibuok lalawigan sa Bohol, gisuspenso karong adlaw gumikan sa daotang panahon. Ani ang report. Ako ipaibaw ninyo na ako nang gipirmahan ang Memorandum Order 2023-002 na pagsuspende sa klase sa tanang level sa pribado o pangpubliko na eskwelahan. Mipagawas og executive order si Bohol Governor Aris Aumentado nga nagsuspenso sa klase sa tibuok lalawigan karong adlaw gubikan sa daotang panahon. Way klase ang tanang level gikan sa kindergarten hangtod na sa kolehiyo sa mga pampubliko ug pribadong tunghaan. Suma pa, dunay hulga sa pagbaha sa mga mubo nga lugar ug pagkahugno sa yuta sa bukirang mga dapit. Samtang gipabakwit sa wa pa ang alas 5 kagahapon sa hapon ang kapin 24 ka mga pamilya nga nagpuyo duol sa Wahig River sa lungsod sa Pilar gumikan sa pag-awas sa Malinaw Dam. Miabot sa full capacity ang Bayungan Dam sa San Miguel, Kapayas og Binliw Dam sa Ubay ug ang Talibon Dam. Samtang ang tulay sa barangay Pabaksalan, Pilar, Bohol nagguba tungod sa way undang nga pag-uwan sukad kagahapon. Duna say tulo ka mga tawo nga giluwas human natikyaob ang ilang gisakyang pump boat kagahapon didto sa Getafe. Pauli na unta ang mga sakay niini sa Nasingin Island human mamalit sa ilang mga gikinahanglan sa mainland Getafe dihang kalit nga ni unos. Mismong si Mayor Cari Camacho ang nakasaksi sa pagkalunod sa pump boat samtang nagroving sa pantalan. Maong dali niyang gimanduan ang MDRRMO nga luwason ang mga sakay niini. Gumikan sa halos way hunong nga uwan, sud na karon sa tulo ka adlaw gibahaan ang mga dapit sa lubok ingon man sa lungsod sa Sagbayan. Higpit sab ang monitoring sa LGU ug MDRRMO sa Garcia Hernandez, ang estado sa Manaba River ug ang ubang waterways sa lungsod. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.